Friday, pizza trace, okay? Galatians chapter 5, verse 52-23. Ligal po ng sinapan ang bunga sa Espiritu na maokine, ang gugma, kalipay, pakigdais, pagkamapailubon, pagkamatadanon, pagkamayo, o pagkamayo, okay? So, dalay ko ng ginawa sa atong mga kinabuhi. Diga mga katawan na wala kasabot sa pagkahalang doon sa pagkakunik na to sa Ginoo. That's why they are also not all not for Him. Munang rason na din sila gusto mga lagad sa Ginoo. Karang lawa ato karuntunan ang may tungod sa mga benepisyo o ihatag ni mo ang imong kinabuhi sa Ginoo. Ato yung disgutan mo ning giving our lives to the Lord. Paghatag sa imong kinabuhi ngadto sa imong Ginoo. Imo maghatag imong kinabuhi sa Ginoo? Amen. Imo mo yan. Okay. Nanong ihatag man nato ang atong kinabuhi sa atong Ginoo? Unsa ang ato ang makuha? Kung atong i-surrender, atong ihatag kining atong hinulaman na kinabuhi. Your life is not yours. Remember that. Ha? Imong kinabuhi, di na imuha. Kung brikan ka, ayaw pag-ikog, ayaw pagkagoon, ayaw paghila, kaya di na imong kinabuhi. Wakay rason na imong kagaling mo, di mo pakanon, di na mo atimanon, di na mo liguan, di na mo tukbrasan. Because you are not the owner of your body. Dili ka tag-iyas imong lawas. Sa panahon na gidawat imong Ginoo, na kay mga benepisyo na makuha. Are you ready for the benefits? Number one, in Galatians chapter 5, verse 22-23. Ang Biblia naga-picture Jesus Christ as the vine, and we are the branches. John chapter 15, verse 1. Now, kining Biblia naga-sulti ka na to, that Jesus is the vine. Siya ang punuan, and we are the branches. Kita ang mga sanga. You right? The branch cannot live without the vine. Kining sanga, dili ni mabuhi kung wala ang punuan. Kinsa nakita sanga na namunga, walay punuan. Dili ka matawo kung walay naghimo sa imuha. Ikaw dai, natawo ka nung naghimo sa imuha. It's very impossible. Najud. So, ang pagpasabot din eh, Jesus is the vine. Siya ang paras, o it means siya ang punuan, and we are the branches. Kita mga sanga. Dili ta makapanghambog, nabuutan ta, naluwas ta, sa atong pagpalingkamot. We are saved by what Jesus done on the cross. Okay? Okay ba? Amen. Are you there? Amen. And on our own will, wither and die, but we abide in the vine, we will bear much fruit. Kung kita sa kagulingon, mamatay ta, ug malaya. Kay walay sa ngayon na ako, wala ko na dili lamang munga, dili makakulat sa punuan. Kung dili ka magpadayon sa pagpangalagad, mamatay ka ang imong spiritual. That's why makita niyo mong kinabuhi nimo, sa diyan di na ka musimba sa Ginoo, laki niyong patasan. Suplada na ka, gusto na ka mo tubag-tubag, kusog na ka mamalikas, sige mana. So na ka mulaag, di na ka mutapang sa balay. Okay? O kusog ka na uuban sa barkada, inong sinaliyo, asa mga kalipay dito na ka. Na naman, kay naputol naman ka sa punuan. Tapos kining pagkunot sa Ginoo, mamunga taan eh, pasan na kakunikta siya. And the fruit of the Holy Spirit, kining gitawag nga ito kayo sa Bible, una is yung gitawag nga ito na gugma. Kining gugma, kaya niya magigugmaon ka itong mga dili pwede higugmaon. It means, it doesn't mean gugma sa uyap. Di na mao. Gugma, it means you're willing to sacrifice. Na bisan pa na imo-igsoon palaway, you still love him or her kung igsoon ni mo siya. Di ba pwede na all? Karoon, di ata magsoon, nag-iaway ko ni mo. Kasi mong mama, ibunalan ka. Ikaw may nga, di na niyo sa mama, kaya ibunalan ka. That is called love. Love is not tawag ito na ka ng gugma sa ero. Di ba? Coffee love. Ano coffee love? Gugma ka rin, gugma. Wala. Okay? So, kaling kalipay.
Muna mga bunga, kalipay, pakigdait, pagkamapailubon, kalinaw, pagkamaayo, o pagkamatinud-anon. Kinisa din niya makita sa mong kinabuhi, kundi ka mga lagad sa ginawa. Tama ba? Katong wala pa ka nagsimba, napakatinog na kalipay. Tung wala ka pa na nagsimba, napakagitawag na kalinaw. Ay there, hey, hello. Now, naay mga lima ka mga benepisyo na atong makuha if we give our lives unto the Lord. Kung i-surrender niyo mga imong kinabuhi, ngadto sa Ginoo, pinaagi sa pag-attend sa mga inaaning abulaton. This coming Saturday 11, nata young people worship service pero dito sa 39. Prepare yourself, prepare your money, eh, money. So, God will provide. Kita mo ban? Salam? Kaday? Kristen? Okay, okay. Nila na. Why should you give your life to Jesus Christ? Na naman ihatag na to ang atong kinabuhi kay Jesus Christ. Number one. Number one, benefit na makuha na to is what? To enjoy life. Ma-enjoy ni mo ang imong kinabuhi, ang tinuoray na kinabuhi, kasi wala ka pa sa gandino ma-enjoy. Kaya mga kalipay, barkada, iyab, laagdri, laagdito, bisyo, inom, sigarilyo, internet, mobile legend, duta. Wala din na tinuod na kalipay. Laglaa, likod dagat, ang tinuod na kalipay na asa kinawa. Ihatag niya sa imuha na, bulagan kasi mong uhiyap, you can smile. Hindi naman kaya na makahugot-hugot ka kay namoy mga marka sa imong nakaraan, di ba? Pasakitan ka, magdugo imong heart, tapos nga rin ka na sana hindi na kita nakilala, di ba? It's being normal na masakitan ka, but it doesn't matter na dili nakakabangon na kay Ginoo. You know? Number one is, the first benefit is, to enjoy life. Kung wala niya mo na-enjoy mo life na nalaga sa Ginoo, so wala pa rin mo nadawat ang Ginoo. Alam mo, kung pagdawat niyo sa Ginoo, kining bunga sa Holy Spirit na gidawat niyo ang Ginoo, ang Espiritu puyos niyo, hindi kini mawala una sa nalang tinuod na gugma. Tinuod na kalipay, tinuod na pakigdait, tinuod na pagkabuutan, pagkampailobon, pagpugong sa kagulingon, o pagkamayo. Kining tanan, ma-enjoy niyo mo, katungod ihatag niya sa Ginoo sa inyo. Mudibilog ni iya ha, pag pinakakulik ka sa Ginoo. Tama ba? If you want to enjoy life, you need to be bear the fruit of the Holy Spirit. Without the spiritual fruit in our lives, we are empty, sad, confused, restless, hither, and grumpy. Dito, kung gusto to ma-enjoy atong kinabuhi, kinato mamunga ang Holy Spirit sa atong kinabuhi. That's why, sige, pulaw sa cellphone, internet, duta, mobile legends. So, kailangan nimo mag-time ka mag-ampo sa Ginoo. Di ba wala mag-ampo, no? Amen. Wala nang natag-time sa Ginoo. Kasi tara nag-pray. Ah, go. Kristen, nag-pray ka? Hindi. Niya. Sa balay, isa dira ang wala ga-istoryanay sa imong mama. Wala mong gating-tingaw. Kasi ga-istoryanay yung mama para me. Yung papa. Mama, wala? Oh, wala, may relasyon. Yung anak ko sa Ginoo. Mong auntie, mong cousin. So, it means a prayer is talking to God. Okay? Kung gusto na ito na ma-enjoy yung kinabuhi, kinala na ito na mamunga ang balang spiritual ng kinabuhi. Without this spiritual fruit in our lives, kung wala na yung mga spiritual ng bunga sa imong kinabuhi, mahimo kang pakanti. Mahimo kang available. Feel you are taken. I'm single but not available. It means empty. Ang imong kasing-kasing hawang. Why should? Kasi dahil kang uyab, hanggang gitubag, pero kulang niya po ng ilang gugmang ipakita sa imo ha. Eh di man sila tinuray na gumasay mo ha. In times na nagkinahanglan ka, in times na nakasakasubo, wala man sila naghatag panahon sa imo ha. Eh di man tinuray na gugma ang ihatag niya sa imo ha. Amen. At tinuod na gugma ka palumusabot sa imong pating.
Kung di kata mo, hindi ka mo sabot natin, natin na kukma. Buwag kina. Ikalawa, may mong sad. Oh, nagtawa. Oh, nagsad. Tandaan mo. Wala exempted. Gawas ako ha. Kaya sumayal ko. Because, wala ni mo na-enjoy yung kinabuhi. Kaya gakunik ka. Dila sa Ginoo. Kunik sa imong uyab. Sa imong cellphone ka. Pero may kunik. Tanang pero may kung pilan ni ka present. Oy, 80% ay. Ako na ning a charge. Kasi mo tawag sa unya. Mo text na. Dili ko makapang, ano po, makapus o mga, you know, di ba? And next is, confused. Naglipog ka kung kita yung sugutong kailangan ka nang uyab sa imo. Di ba? Hello? Ang uti, paparagi, yun lang na ginagukod. Nagukod. Giro. Ginagukod ng giro. Walay pahuway, okay? Una, the first benefit na makuha nato if we give our life to God or Jesus is to enjoy life. Number two. And some, excuse me for a while. And Psalm 23 verse 1, in the Bible, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Ang ginomay akong manugbalantay, walay makulang ka na ako. Number two is, to be healed and restored. To be healed, maayo ka. That's why ang imong samad, bunga na gibuwagan ka, wak pa na ayo. Amen. At hindi man Ginoo ang imong manugbalantay sa imong kinabuhi. Amen. Ang mga dapat Ginoo ito para maayaw ka. Amen. Hello, gusto mo ka-recover? Amen. Isa dira ang hantog dira para naka-recover. Wala pa ka-move on. Ina imong katupad pag-move on na. Dili sa angayan para sa imo. Ayaw na si pangandoy siya. Kahit di kuha ang isa sa Ginoo sa imo, ha? Balik-balik ko pa ng pangandoy. Na kung iuli na sa imo, ha? Musamot ang imong kalbaryo. That's why, pagkawala niya, dapat mo silibrit ka. Diba? Hello? Yes. Number two is, to be healed and to restore. Ito ba ng healed? Maayo, it means mga wound, samad, bunga sa iyong pagkabakakon. Ang mga saad na gipalaong ka, nagmahal, nasaktan, iniwan, nabuhang, nagsimba sa Ginoo. Okay? Amen. And all of us, at one point in our lives, have been broken. Tanang kita! Na ay mga party sa itong kinabuhi nga, wasak na wasak ang puso ni Nastima. It means broken. Di ba? It cannot be healed by penicillin, by paracetamol, whatever. It only by the power of God. Okay? Amen. To be healed and restored, kung gusto niyo na maayo ka, di ka sa nga nagpasakit sa iyo mo ha, magpakunik ka sa Ginoo. Kaya si mong silingan. Okay? Amen. Wounded! Nasamdan! Nasamdan yung mong kasing-kasing, nasamdan lang yung mong pride, nasamdan ang imong pagkatao. So you need to be healed and restored. The power of to be hurt! Nasakitan. Una, broken, wasak ang kasing-kasing, gagidulaan lang ang imong dili ordinary nga gugma. Kinsa dira ang tinauray na nahigugma. Amen! Pag mahigugma, siya rakit. Amen! Pag sure ba? Amen! Hindi makamu kumiyak. Hindi kaya. Our kita is we are secret. We, di mita ordinary yan ang ibinuhat sa Ginoo. Amen? Amen! Tandain ninyo, kung unsa yung kita nun, noon yung ano yun. Kung magpaasa ka, paasahon po ka. Paasa. So, ayaw yung pagpaasa, miya, ayaw. Ayun na, ikaw rin akong hihigugma doon. Sagulang lahat na pa. Na masakitan itong ma-hurt siya. Okay? Some of us have a traumatic experience with our family, relationship, work, hurtful events or accident. Means ka lang na trauma. Kinsa kagi na trauma? Oh. Ay na trauma ka ba pag lantoy si mong pita ka, why soon? Wala na kay pamahaw niya. Amen. Wala na kay pangbayad sa bullying house. Amen. Tindis na lang ang pagpuyo diri. Amen. That means traumatic experience. Tanong ko na di-abuse ka sa mga kan, sa mga tiyo, papa, nang gikat pagkabata ni mo handulod ako ka permi ka bunalan.
Men. Kita dera. Wala ka Aliana? Ako. Oo. Wala na kami yung grupin niya. Wala man. Sa'yo punaran ko. Siyon. Sa iyo mong pamilya. Men. Sa iyo mong relasyon. Men. Daw, ingo na ka, pagod na akong umibig. Diba? Ayaw ko nang masaktan pa. Niya pagkaugma na ayaw nang uyap. Nakalimot na nasakitan sa sugod na yun. Buwaga na po! Ngayon na po na din ako mahigugma. Kitagwapo, sugot na po. Walay pagkapan, walay pagkatagam. Men! Next is, sa trabaho. Sa trabaho ni mo, na-trauma ka. Then, sa mga accident. I remember in 2019, itong paglino ganun sa pan, December to sa, naako sa Kisisi ato, in the second floor, in the Kisisi Mall. So, 6 ang 0.6 sa 6 something tong pan ang intensity sa linog. Kusog kayo. Nakasakwa, nakasa tagato na kanang mga department store. Ngit-ngit kayo kay paglinog, ipatay na yung suga. Di ba? So, ilitay na magmusulod ko sa kwan sa Unitac. Pag sakal ng second floor, muuyog. Kahoy mo dyan. That is called trauma. Mga trauma ka gani. We are broken people. We need healing in our memories and emotion. Kita mga broken, wasakta ng mga katawan, bunga sa itong mga kasinatian, bunga sa hinimuan sa mga uyat, sa mga bana, o sa iyong mga lovers din na kanan na tira, kinanglan sa ugiling, kaayuhan. First is your memory. Nang memory, hello? Please. Kapulang ng words sa memory ka, nang nakuha na yung memory. Nabuang na. Kung ipaasa, nagmahal, nasaktan, iniwan, nagsipa-sipa o lata. Amen ka. Your emotion. That's why nakita ko sa'yo mo ha, manhid na ka, sublada na ka, hindi na ka maduulan. Kaya abin ni mo, tanang laki, pareho gyapon sa'yo mong uyap. Tanang bagi, pareho gyapon sa maong uyap. So, every people has a different attitude. Nagkataon lang na napasakitan ka, kaya dali ka mong magsukot. Okay? Many of us think that we are indulging into simple pleasure. Of all those pains, we go away. Dahan ako na kanato, nakita na indulge sa, na-appeal ta sa makasasala na kahilayan. And all of this pain will go away. But we never will. Some of think the time will heal our pain and wood, but this is nor mere true. Okay? The true and lasting healing can only found in the Lord. Kining kaayuhan o walay katapusan na pag-ayos sa Ginoo, imo lang matagpuan, masalapuan kay Jesus Christ. Kung broken hearted ka karoon, hello everyone, broken hearted. Kaway-kaway ang mga nasakitan, bigyaan, ipaasa, umasa, nagpaasa. Sa iyon sa Bible, the true and lasting healing can be found in the Lord Jesus. Amen. Nasakitan yung pitaka, sakitan ni mo singkasing, sakitan ni mo nahuna, adlo gabi, nahuna-hunan mo siya, pero siya si katawa, kinalipay na sa uban, ikaw gyapon, nagmukmuk sa daplin, pero siya, protein ang ipailipay dito, kaya nakalimot na sa iyo mo. Amen. Move on na yung tawon dahi. Amen. Kalimti na yung tawon. Amen. He is not worthy sa iyong tinuray na gugma. Psalm 23 verse 1, I said while ago, the Lord is my shepherd and I shall not be in want. And kung Ginoo ang imong malugbalantay, wala makulang sa imo. Love, peace, and healing mapaimuha. Pero kung dili ang Ginoo mo imong malugbalantay, mag-uyap ka rin, imong gina, una-una ka rin. So, kining tanan, wala ni sa imo. Ginoora. Kaya ginoora mo ha, kaya ginoora na ito. Jesus alone can give you as a right person sa imo. Okay? Hindi mo galing one, I not be worthy na masakitan. Dito ikaw din masakitan, nasakitan ka. Kaya ikaw po lagi mo na masakitan ka. Okay? And next is Philippians chapter 4 verse 13 na ganyan, I can do all things through Christ which is strengthening me.
na mahimo ko ang tanan, pinaagi kang Jesus na naghatag ng kusog. And number three benefits, if we give our lives to Jesus, number three, to be blessed and successful. Gusto ba ka na mahimo kang bulahan o malampuson sa imong kinabuhi? And why? Ang imong kinabuhi, grabe imong trabaho, pero it's something wrong. Think peace, wala kayo naipon. Amen. Abi nimo na nang dihigugman na ka. Abi nimo siya na imong forever. Amen. Pero wala gyapon. You're not success in your relationship. Amen. Kaya wala man ang Ginoo sa imong kinabuhi o sa imong relasyon. Amen. Pag wala ang Ginoo sa imong relasyon, wala pulos na relasyon na siya. Amen. Pili katong na ay Ginoo. Sinasa pa rin naman na sila. Unbelievers and believers, pero mas lami itong naasa Ginoo. Ano man, kini naasa Ginoo, wala tablas man na. Diba? Kasi mga tinuoray na nangalagad sa Ginoo, what if life is you? Diba? Pero katong mga wala nangalagad sa Ginoo, normal sila, na sila mo, aso-aso. Diba? Tama ba ko? Amen! Hello? Amen! Amen! Ikatulong na benepisyo, number 3 is, say the word, blessed. Blessed. Successful. Successful. Maimuha na ang itugyan niyo mga kinabuhi sa Ginoo. Many people try to be successful in life without the help of God. Can this be possible? Daghan kayo mga tao na nagunahuna na musaksis sila silang kinabuhi. Walay tabang sa Ginoo. Tinood ba ni? No true and lasting success can only be attained if you have the blessing of God. Ang tinuoray na pagsaksis sa kinabuhi, imong maabot kung nakay panalangin di ka sa Ginoo. Blessing is not all about money. It's all about cars. It's about beautiful houses. It's about imong uyag. Guwapo imong uyag. Guwapo imong uyag. It's all about naakay connection sa Ginoo. You are connected sa buluhaton sa Ginoo. You are truly blessed. Pero kanang wala kay panalo mo simba, di nga kwarta, di ka tinuray nga blessed. Amen. Kaya ang tinuray, naging panalanginan sa Ginoo, always connect sa Ginoo. Amen. Without the blessing of God, you will fail and end up frustrated in life. Amen. Kung wala pagpanalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi, mapakyas ka, huwag ang katapusan, may mo kang frustrated sa imong kinabuhi. Wala na kay lami ang imong kinabuhi, wala na kalasa-lasa. Amen. Tabang pa. Talang tapang. Last ay na tayo magkinabuhi. The blessing of God is the supernatural power that is working for you. Ang panalangin sa Ginoo, usap ka talagsaong gahon na nagaliyo kanimo, it will pull you to help you prosper in all areas of your life. Kung makatapang ni kanimo na mag-prosper, mag-asinso ang tanang aspito area sa imong kinabuhi, area sa imong gugma. I-prosper na sa Ginoo. Area sa imong negosyo. Area sa imong maghimog decision. Area sa imong pagtrabaho. Area sa imong pamilya. Pero kung wala kay connection sa Ginoo, di ka mo atin ng mga pulo at ang sama ni ini, wala'y pulos niya po. Nag-ibong kaghangin. Kaya tinood na kadato na kay relasyon sa Ginoo. Dili maputol ang imong connection sa Ginoo. Alright? True prosperity is to have increase in all areas, spiritual life, family life, ministry life, and financial life. Remember, kinikita nga ito na prosperity number one is spiritual life. Kumusta ang imong prayer life, spiritual life? Imong prayer life and devotional life? Go. Honestly, gabasa mo Bible wala? Amen. Sure ma? Amen. Ikadua, family life. Amen. Relasyon niyo mo si mong mama. Amen. Papa. Amen. Ikson. Amen. Do you have enough time? Amen. Are you sure? Amen. So kinanglan na to, if you want to be blessed and successful, maggahin kag panahon sa imong pamilya. Antayin ka dito sa simbahan, pero dito ka sa internetan. Amen. Hello? Amen. Asa man ka day? Amen. Mama at kapag simbahan. Dito ni Taritso. YouTube. Ay, online siya. Amen. Gitchat. Amen. Wala man lang gisin. Amen. Grabe. Amen. Ikson, tandaan na ito. The true blessing, number one, kini mo increase ang area sa atong panalangin, una yung spiritual life. Manayin sa post niya sa mga Kristohanon.
bahala po pre, basta na ay Ginoo. Amen. Pero mas ano, na basta na ay Ginoo, di ka po pre. Amen. Amen. Wala po pinanak sa Ginoo. Amen. Una-una ang ni mo. Amen. Una-una ni mo, muna yung makapubuli ni mo. Amen. Number one is? Number three benefits to be blessed and successful, a blessed, a prosperous, you know, your spiritual life. That's why maintain your prayer life. Amen. Kung dili mo suod si mong mama, si mong papa, ang anak ni suod sa mama, ang mama ni suod sa anak, kung mag-request, budlay ihatag. Pero kung suod kayo ka, nga may lang wala pa yung ka-approach, kabalo na, mga ayun eh, hatag kayo. Sa Ginoo, mukunusa. Number two, family life. So realize your relationship because family is the main protection sa mong kinabuhi. Pagahit time. Kung nanay ka, kahit yung time sa mong kinabuhi. Mga anak, kahit time sa mong kinikanan. Ayaw lang ka na mawala yung kinikanan. Basta mo makanggo, wala ka. Wala na, yun ang kapate. Santang buhay pa yung mama, yung papa, ang anak. Dapat may ngayon, mapasalaman. I'm sorry. Amen. Diba? Thank you. Amen. Kana mga golden words, lamit na ka padalunggan. Amen. The next is ministry life. Sama niyo yun eh. Namit tayo sa pag-atin sa buluwakon sa Ginoo. Amen. And financial life. Amen. Kining financial life, it doesn't mean na kanang ganyan ka na i-bless kasi ng financial eh, na naka-ATM. Kanang nakay, makapalit ng bugas, makapalit ng sugan. Hindi lamit, basta kapalit ka. Amen. Diba? So it's only also a blessing. So remembering it's a Bible. In Christ, you are blessed and can do all things. Kay Kristo, gulahan ka, magmahimo mo ang tanan. Amen. And ikaw pa, the four benefits if we give our lives. Kung ihatag nato ang atong kinabuhi sa Ginoo, 2 Corinthians and chapter 5, verse 17 to 20, therefore, if anyone is in Christ, is a new creation. The old has gone and the new has come. Ani ang karon ang matagtag sa na kay Kristo, bag-o nga na binuhat, ang daan ni agi na o ang bag-o ni abot na. Amen. Ikaw pa na benepisyo na maimuha. If you give your life to Jesus, to be a blessing. Amen. Mahimo kang panalangin. Are you a blessing? Amen. Ang silingan. Kasi mong silingan siya nagsapong siyang dalunggan kay buntag pa lang, magasin na ka. Hello? It means na mahimo kang panalangin. Nagbisin dila sa kwarta, makita lang kinabuhi ni no, you are happy. Bisin wala-wala ka. Ang imong smile, makadani na. Amen. Kung unsa makadani, imong pag-move out sa ilaha, nabuhi ang imong smile. Smile daw, iman seconds. Pinugos man. Huwag yun, huwag yun pa yun. Paano Mia? Okay, number four is to be blessing. Deep inside of us is a longing and to be significant and some help to our family. Sa atong kinasudlan na atay mga pagpangandoy sa atong mga pamilya. Yung anak, nangandoy kag panahon. Ang anak, nangandoy panahon sa kinikanan. So it is a normal community and a nation. Bisan pa nga itong nasusudad, nagkinanglan po itong presensa. To be a channel of blessing and in every person's heart, even if they are not yet connected to God. So, ganoon ito, this godly desire being hindered by sin and full of manifestation. So, kung gusto ka maging channel sa panalangin, sa matagtatag sa kakasing-kasing sa tao, kinanglan mo, connected ka promise sa Ginoo. Amen. Don't be disturbed sa kawalan. Don't be disturbed sa palibot ni mo. O sa mga palita ka ron, di ba? Although, singasa ta ka rin sa South Cotabato. This coming Saturday na may pastor's meeting pero na-cancel. Tungod kay sa nagsaka ang kaning variant Delta disease. Ning isod kayo na COVID-19. Amen. Dagang kayo nga matay. Karon. So, makita na ito, kung hindi ka connected sa Ginoo, mapulbaan ka. Remember, we are vaccinated by the blood of Jesus. Through the blood of Jesus, so our powerful vaccination, okay?
To be a blessing. Kailangan nato na mahimot ang panalangin, mahimo lang na kung nabago na imong kinabuhi. Kaya ang mga tao na nakaila sa iba, kana sa babayhana na, sige nagpulaw sa internet. Nagpulaw pa makita, uy, asa naman to siya? Di man to kapungko sa kaaway, wala lagi. Ah, dito sa balik, kabasa ng Bible. Di ba? Matingala sila. Pero kung nakita nila ka na sa sublater na sa, nagpulaw si Tagpulaw, at doon sinawa pa ni uli. So, mapandol sila, madasma sila sa imong kinabuhi. Dili kami mong panalangin. Kita natin mga failures. Natay mga pagkakamali. Natay mga batasan na bising kita wala ka sa bot. But if we connect to God, ang atong kinabuhi, baguhon na sa Ginoo. Pinaagis yan ako. We cannot change our attitude. Di ko mabago atong batasan na di masagdan. Only God. Pero di na mabago kung muundan kag-connect sa Ginoo. Amen. So connect sa Ginoo para mahimok ang blessing. So remember, balik ko na ako, mga benepisyo na matuwa if we give, kung ihatag ka ito atong kinabuhi. Number one, to enjoy life. Ma-enjoy nimo ang kinabuhi nimo. Kasing walay kwarta, ma-enjoy nimo. Kaya ang tinood na kalipay dili sa kwarta, nasa bunga sa Holy Spirit. Ikadua, to be healed and restored. Ayuhon ka sa Ginoo, physically, spiritually, and mentally. I-restore niya ka. Ikatulo, to be blessed and successful. Mahimo kang bulahan o magmalampas, magmalampuson ka, ikaw pa, to be a blessing. Ang katapusan, 1 John 5 verse 11 and 13, and this is the testimony, God has given us eternal life, and this is life is in His Son. He who has the Son has life, and who not has the Son of God has not life. Kini ang pagmatod sa Ginoo, na naghatag sa kinabuhi na walang katapusan, ang kinabuhi na nasa ang anak, katong naa ang anak, naa ang kinabuhi, at pagkatong wala ang anak sa Diyos, walang kinabuhi. Finally, the fifth benefits of giving our life to God to be eternally secure. Mas secure ta sa walang katapusan. It means, ang atong kalag, mas secure sa gawang sa Ginoo. Importante kasi ito ang mga isoon na tagahantag dako nga importansya ang atong relasyon sa Ginoo. Amen. Kining mga pagpanghago nato part na natong kinabuhi na manarabaho ta mga itagkwarta. Pero ang atong destination na sa langit. Amen. Kapatagaatag pa nako na natay ipresenta sa Ginoo. Kaya ginahimo nato mo na atong balon dito sa langit. Kana atong kwarta mabilin tawo na. Kana atong mga dagway nagi atong gipasina og mga glutatayon. Mabulok ra na. Pero ang imong binuhatan sa pagpuluban sa blog sa Ginoo, mauna imong mauban dito. Kaya pag atin nimo og mga prayer meeting, live connect, pagsimba, mauna ang uban sa imong di ka ibilin ana, isulat man sa Ginoo. So number 5 is to be eternally secure. Mahimong secure ang atong kinabuhi. Kaya sa kalibutan, dili ta secure. Labi na karon, lapit na mag 2 years kini ang pandemic. Bago pa lang may namatay na halagad sa Ginoo, pastora. Pastora sa Hope Church, si Jensen, patay sa COVID. Uban niya, nagsoon na nababay. So even we are, even nangalagad sa Ginoo, exempted. But if you're connected to God, pwede na magpakiluwi sa Ginoo. Lord, ilikay sa mga iling virus na makamatay. Pero kung wala connection sa Ginoo, binakay ko lang siya sa Ginoo, pero wala ka time siya magkinabuhi ka na puno sa kahit. Puno sa kabalaka o puno sa kalinsang. Dito may enjoy ang kinabuhi na nasa Ginoo. And how should we give our life to God? Unsa na to ang pagganina at ang gitunan, unsa ang mahimo ni mong kaayuhan. Kung imong ihatag imong kinabuhi sa Ginoo na, ma-enjoy ang kinabuhi. Ikadua, imong makuan, karagitawag ato na maayo ka o ma-restore ka. Katulo, may mo kang bulahan o may mo kang successful sa itong binuhatan ni mo na para sa Ginoo, ikaw pat, may mo kang panalangin, kalima, mahimo kang secure. And finally, how should you give our life to the Lord? Kung saan na itong paghatag ato itong kinabuhi una, acknowledge that you are a sinner. Kilalahan na makasasala. Kaya kadua, acknowledge that you cannot save yourself. Na dili mo kaya luwason ni mong kalag. Ikatulo, surrender your life to Him by accepting Him as your Lord and Savior. I-surrender din mo yung kinabuhi. Pagdawata siya bilang iyong personal na Ginoo manluluwat.
Receive His forgiveness and eternal life. Dawa tayong pagpasaylo kung ang kinabuhing walay katapusan. Ang pangutan na karon sa end sa itong season, are you ready to surrender your life to Jesus right now? Ay ba naman mo i-surrender ang imong kalipay, imong cellphone, sa imong panahon, sa barkada, para sundo ng Ginoo. Malipay ang Ginoo, mas kutagahan mo tayo ng pamilya kasi ng barkada. Ulo sa pamilya ni mo, walang perfecto na pamilya sa imong papa, mauy, imong mama, sa paan kayo. But you are serving the Lord. So pinaagi sa imo, mahimo ang Ginoo milagro ng pagbuhon ng biniganan. So that's why maghatag enough time, yung mixon, labis na sa mga ginikanan. Kaya labis na sa ginikanan, na ang kinabuhin nila, pipilala lang ang mga tumig sa kalibutan. So that's why mga kabataan, kung naamoy nanay, tatay, you are blessed. Tagay silang panahon. Although dito ito masabtan, the way na itreta nila bilang mga anak. Pero nakabalo sila kung mga para sa tura. Amen? Amen. Ganyan sa pagtindagong tanan. Dat na karon mga ison, na batian na nato na once na i-surrender natong kinabuhi sa Ginoo, ma-enjoy nato ang tinuod na kinabuhi. Tinuod na kalinaw. Ang imong mga paghilak sa kalibutan, pag-antos, pagbako, kaguol, kasakit, mga tao na nagdagman sa imong mga temporaryo ang nasakit. Kaya sa langit, wala katapusan na kalipay na ulang sa Ginoo. So, I hope na di ka magmahal yung pagpangalagan sa Ginoo. Padayon lang sa kung pagtuon, padayon lang sa pagpalang sa purong sa Ginoo, kaya makita nimo na imong mga paghago, dili na makawang ang buhay na sa imo. So natin mga panginahanglan karon, atong iduol sa Ginoo. Kaningon man sa, if we surrender our life to God, atong na-surrender, dawata kayuhan sa Ginoo. Na kay balatian, imong lawas, na problema ka sa financial, ang imong kasing-kasing nag-struggle, sunod kay daghan nagpaasa sa imo, nagpalaon, kaya sinigtaktak na karon atong pangayoon ng tapang sa Ginoo. We ask God healing, just bow our head and close our eyes. Father, kilala niyo kami nga tanan, Lord. Walay matago sa mga tubangan. Lord, we ask right now in the name of Jesus. Lord, right now, Lord, nakita niyo ang mga kasing-kasing mga katawan, Ginoo. Puno sa kalusod, puno sa kaluya, kasubanan. Whatever, Lord, they will first meet them, Lord, in their situation. I declare right now completely healing, Lord, upon their bodies, upon their mind and emotion, even their relationship ilang pamilya, Lord, na mag-reconcile ang mga anak sa ilang ginikanan o ang ginikanan sa ilang mga anak. In the name of Jesus, maputol, Lord, up kag ma-reconcile, madugtong Ginoo ang relasyon Ginoo naging kupa sa yawa. But I pray for financial breakthrough, Ginoo. Inyanan kayong tanga na mo karon. We believe that you are still God, you are Jehovah Jireh, the God who provide our need. But I pray right now, God, tabangin kami, open our eyes, na makita na mo, Lord, ang mga blessing na naasa kong palibot. Ikaw mag-bless na mo, Ginoo, spiritually, mentally, even, Lord, emotionally, and financially. Salamat sa tubag, Lord. In Jesus' name, Amen. Kung may nahapon sa tanan.